sumala ni San Mateo. Himayan ko ikaw, Ginoo. Una mibiya si Jesus kadtong dapita ug samtang naglakad siya, nakita niya usa ka kobrador sa buhis sinadlag Mateo na naglingkod sulod siyang opisina. Niingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug bitindog si Mateo misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga bituon ug gisalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka mga Pariseo ug miingon siya ang mga tinun-an, "Ngano nakigsalo man ang inyong matutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglan doktor, kundi ang masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan ning bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan mga halad nga mananap, kundi kaluoy. Kaya wala ako moanhi o pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Taygon ikaw, Kristo.